daghan jud kaayong tambal sa suka kalibang. Number 1 na niini mga guys, ang punuan sa usa ka saging bisag unsa nga saging sarabya, tundan, bululan ug unsa nga klase no? Sab-a ba siya o unsa siya? Ikaso ni mga guys. Sa nangutan. Daghan kay nangutanan ako mga guys no, nga unsa kuno ang tambal sa suka kalibang. Ang suka kalibang dili lang kay usa ra ka tambal nga klase. Depende mga guys kung naa sa imong palibot labi na og kagabion. Kung pagtan-aw nimo nga walay mansanitas ug unsa pa nga klase nga tanom, nakita nimo ang saging, lukata ang saging mga guys, pagkahuman imo siyang panitan. No? Saging imo nakit-an sa palibot kay way laing tambal no? Kay ang tambal mga guys, daghan jud kaayong tambal sa suka kalibang. Number 1 na niini mga guys, ang punuan sa usa ka saging bisag unsa nga saging sarabya, tundan, bululan ug unsa nga klase no? Sab-a ba siya o unsa siya? Picasso ni mga guys no? Isiparate siya sa usa ka lawas mga guys. Dili propaganda lamang, kinahanglan limpyo ang pagpamaagi sa pagtambal. Kay tungod kay propaganda ni kay naa ako sa akong uma. Imagine na lang nga ang akong tataran perting limpyo ha. Ana ra mga guys, no? Pagkahuman nga imo siyang pikas-pikason mga guys, no? No? Pikas-pikason nimo siya kay grabe ni siya ka-upload yun. Upload ba sa tanang upload sa timo kalimutan? Tambal sa suka kalibang, no? Dako og bata, tambal ni siya, no? Way limit sa imnon. Taman nga mutang-on ang iyang suka kalibang, no? Kung naatay dako kayong pitsil, pwede ra unta. Pero tungod kay maora ni among nahimo mga guys. Ana rang tirada mga guys, no? Humani mo paghiwa mga guys, hugasan nimo pag-ayo, no? No? Pag human og hugas, imo siyang ilunod sa tubig. No? Ana ra mga guys no, ato siyang huluman mga guys, no? Imno ni siya mga guys before ka mamahaw og before ka manihapon. Ang pinaka the best og mula siya og mga 1 hour nga hulom before nimo siya imnon, no? Kung suka kalibang kinahanglan daghan ang tubig nga imong mainom kay once nga mahudtan kag tubig, no? Pinakadelikado ang suka kalibang mosangko kas kamatayon. Pero kinahanglan mga guys magpreparar gid ka, no? Kung wala kay preparar nga generic nga mga tambal ug wa kay madaganan ug ang saging imo makita, pinaka the best nga tambal sa suka kalibang ang diri lubot sa saging no, nga giingon nila sukol. No? Ang uban usad siya gid ang pinakapunuan nga gitugkan sa mga gamot. Pagkahuman mga guys nga ni